tas labing awahe kagapon. Murag nindo tong ilahan ko ang gapon. Na kanang mga kumbate dito sa Ubos Bay Balaura. I'm sorry. Impeachment court but murag na yan itugan na magmaayo noon to si Kuano si Gina Acosta katong special enforcing officer. Ako believe ko subuanon mo ko si Kuan si Attorney Amado Virgil Ligutan. Liba na ko niya pag sugod yun sa wa pa sa kasugod pangutana iyang giingnan nga ma'am dili ta kontra hawa ta mag-away mangutana ra ko. Okay sa gayo pero kadtong iyahang kaatbang ang abogado depensa mo ra magligsan lang pirming Virgil Ligutan. Inig aksyon pa tingog insa Mau ba? Puro mas palpalon. Kagapon sa nagpadayong 16 kaadlaw sa impeachment trial karong adlaw wala sila. Matod pa ni Madam Gina Acosta ang special enforcing officer Bisaya ni taga Davao man nga matod pa gimanduan siya ni Vice President Sara Duterte nga ipahatag ang 125 milyones. Human maingkas ang cheque ipahatag ngadto ni Colonel Raymond Latsica ang hipi sa Vice President's Special Protection Group. Kay matod pa mao kuno ni ang eksperto sa mga intelligence works kuno matod pa ni Gina Acosta. Human maingkas ang cheque dito sa Land Bank nga pwede na nagkumatay grabihag gipamutos kuno to kuno pag daghana di do naman to AI o artificial intelligence nga video o picture pwede kadako na yaning kanang 125 milyones pagkara kong kahon man yan ano ito pangalsahon o forklift kabantay mo na mo na inaana man kanagkuha matay ngiga po na kanaghana atong 125 milyones matod pa nga ang maong mando gikan sa Vice Presidente or ang head sa agency nga ipahatag dayon ang maong kwarta nga kas ng 125 milyones aron iapon-apon ang mga bayad ngadto na atong lang hingan ng mga andilim, mga Mary Grace Piatos, mga Kokoy Bilyamin. Matod pa wala sa matod pa ni Acosta wala ko kay bao o nganong dito gihatag ni Colonel Raymond Latsica posibleng ipatawag ni o niya matod pa nga ang maong pondo kabahin sa 612 pagkadakuha pa rin kortahan nagbihan naghana atong kortahan makita kag picture na lang or video imo makita pag nakuha naghana katulong tong sa ka-plastic gihatag ni Clinton to niya bahinon po na mo ramil tong isa ka plastic man nakuha pandisal may muwag ni. Pero atol sa padayong trial purbida sa ikalit og barog ang Erwin Toplok ang bida kani sige lang sa grandstanding kani bida labaw pa kani mo imbestigahon nun si Erwin Toplok labaw pa ning tambaloslos ni dako tambaloslos pag uning Martin Romualdez si Erwin Toplok ibarog sa kalit ay matod pa niya nga ngano kuno si Gina Acosta magbinisaya atol sa pagpantubag ni Attorney Ligutan nga sa atol kuno sa ilang hearing dito sa Busbay Balauranan kabahin gyapon ni ini matod pa pagkamaumang mo tubag og tinagalog og in English ganong magbinisaya man ibarog og kalit si Toplok kinanglang kunong magtinagalog ang testigos kasi Acosta aron masabtan sa mga Pilipino patay pabilib lang ni Perme sige lang grandstanding ni hingilag Erwin Toplok igsuon ni Rafi Toplok nga giingong kining Erwin Toplok mo oy sangga adtong hingilag Idvic Yap nga karon gipraise ang ilang asset pero si Erwin mo tungod to sa flood control and program funds nga hangtod karon wa gyud imbestiga sa chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga si Erwin Toplok kay maapil man sa investigasyon kung ipadayon ang maong malusong transaksyon. Pero karong adlaw gipaybaw sa impeachment clerk of court nga si Attorney Renato Bantog Jr. nga dili una ipahigayon ang impeachment trial karong adlaw tungod sa grabing baha. Sa Carlohan matod pa ni Attorney Bantog nga bantog lang nahadlok in town ang mga testigo tungod kay ang baha
tagituhod pagyapon sa kauluhan o niya matod pa mahadlok in taon nga magka-leptospirosis ang mga testigos nga moadto sa Senado para mo lingkod sa witness stand. Mo ay giingon ni Attorney Renato Bantog Jr. Yan papa sa una, Renato Bantog Sr. Mao sa to'y kuan kanang Senate Secretary Junior na ni. Niya ang siya karon mo ay nahimong clerk of court sa impeachment trial. O niya basta mga bantugan sila ng amahan og anak nga mga bantog. Oh ba? Pero kagapon nanumpa dito tubangan sa Piskalya si Vice Presidente Sara Duterte sa Piskalya dito sa may Tagig. Ay, dito sa kuwan na teritoryong Alan Pitigi Cayetano nga ni absent na po gapon. Naghapon ang usa sa mga senador nga impeachment judge kay matod pa naglabad ko na yung oras. Matod pa sa kasong gisangat ni Vice Presidente Sara Duterte ngadto ni kanhi iyang nangangkong bagman niya nga si Ramel Madriaga perjury ang ihang sangat nga kaso kay pirti kuno nung bakakuna but-buton panghingalag Ramel Madriaga. Gikuyogan ang Vice Presidente sa iyang abogadong si Attorney Paulo Panelo nga matod pang Attorney Panelo malapit na kaming manalo. Panelo, panalo, giga niya, bantog. Karong adlaw, gideklarar na sa speaker, sa ni Speaker Bujidi nga ang House of Representatives, mga kongresista, sesyon man unta nila, walay sesyon nga mahitabo karong adlaw sa plenaryo. Apel na ang mga committee hearing online ra. Matod pa tungod ni sa grabing kangilan sa panahon dito sa kauluhan na nagpahimangno sa mga kongresista at mga senador labi ng Peter Calderon nga undangon na yun ang flood control surikbot sa pondo. Matod pa nga ang mga staff sa mga nagkalain-laing kongresista work from home lang sila tungod kay doon na kini nagbase po sila sa Office of the President Memorandum Circular 128 tungod sa habagat nga nagsigig lambos dito sa Luzon hingabi resulta sa grabing baha ditong dapita. Ang mahitabo ron why plenary session o niya kuha lang nga na ang online lang sila ang kahitasan nagpahimangno na ni Peter Calderon, Zaldico o Martin Super Tambaloso Sumaldes. Mao na ni resulta sa inyong kabuang pirti mong pangawat sa kwarta sa gobyerno. Ba? Pero aritas nindot nga balita pastang kahilakon tong babae gahapon na. Dito mga kagahapon si Governor Pampari 4 sa Balamban, Cebu. Nag-TV oy. Ba? Nag-TV sa Kalipay. Matod pa sa Hinganlan og Rubilin Dumdum. 18 na sa katuig nga GO, isip ko sinira sa Balamban Provincial Hospital. Kagahapon, apel siya nanumpa sa nga usa kagatos ka mga bagong mga empleyadong regular sa mga nagkalain-laing hospital sa lalawigan nga gidumala sa provincial government. Nga matod pa ni Rubilin Dumdum, pirti niya pasalamat sa Ginoo kay sud sa 18 katuig, wa gid siya hidumdumi. Ani atong lalay nga mao'y gobernador. Apil na mas Gobernador John David. Matod pa niya, 18 katuig siyang nag-antos nga GO, nga nag-antos in taon po o gamay kaing sweldo. Kagahapon, iyang gipasalamatan og mayo ang kahitasan apil na si Governor Pampari 4 kay na-regular gid siya human sa 18 katuig niyang pag-antos. Matod pang Rubilin Dumdum, malipayon siya nga nakadumdum ang gobernadora nga ma-regular siya sa iyang trabaho pagka-kusinero. Gidugangan pag yun, usa ka kusinero aron mo ay himoong katabang niya sa pagluto og mga pagkaon alang sa mga pasyente sa Balamban Provincial Hospital. Dito makasbal sa tribunalo, no? Katong gipasangin lang bang gikiha bang nanguot og lubot. Dungan ni Rubilin Dumdum nga nadumduman gitaon nga ma-regular siya kagahapon. Si Governor Pampari 4 Mohogyoy nagpapanumpa sa sobra sa gatos ka mga nurses
o mga medical workers sa nagkalain-laing tambalanan sa lalawigan. Nga giregular niya nga ang uban ay sobra po sa 20 katuig nga o panahon pa ni lalay. Matod pa wag yun sila, ha? Wag yun sila hidumdumi ni lalay nga naain tao sila nagtrabaho sa pait kay kalipay sa mga nurses o mga medical staff sa naglain-laing mga tambalanan tungod kay matod pa luag-luag na po na ilang trabaho regular pa. Ay. Mura ko nakanindot ato. Kay pertilipaya in town sa mga medical workers sa provincial government kaya regular sila. Kanilang daas Rubilin Dumdum, oh. Matod pa niya, ha? Matod pa ni Rubilin Dumdum. Sa katapusan, nadumduman siya. Pasalamat siyang napildis lalay. Mao ba? Tungod kay ugwa pa mapildis lalay, GO lang yapon siya. Wa pa siguro natangtang na. Kay hilak sa kalipay, oy. Nadumduman siya kanang panahong lalay. Sige naman to. Soroy-soroy, kay mo to iya. Ya, unggoy-unggoy dance at the same time. Mao ba? Kaya mo na, batay, di lagi dito na ako, di lagi tumabalik sa lalay sa Kapitolyo. Kaya mo ito, biro ko basta pasalamat sa mga nurses sa kaniadto matulpas kong amigos taga Balamban, mga siksik ito so nakaroon, nalaos na lang kung tungkol sa pagka-GO. Regular na, ha? Bisa ba? Oh, ba? Dinis nagbayad Sobo, matod pang Kenneth Ann Cesar. Oh, na yun ni Kenneth Laki man eh. Nya, naman siya Ann. Kuan, middle name tingnan niya. Kenneth Ann Cesar. O imo na yung sumpayon, Kenneth Ann. Mao ba? Ang Chief of Staff ni Mayor Industry Archibald, doon ay mga 486 ka mga inahan nga dili pa bakunahan ang ilang mga bata. Yaning apel na, daan pa ko, nga dili magpabakuna sa ilang mga bata. Nining measles rubella supplemental immunization activity. Kanabang sa tipdas. Tungod kay grabe yung kuno ka. Hadlok sa mga ginikanan tungod aning fake news nga nikatap sa social media. Mao ni ato ipangutana unta ni House Deputy Speaker Janet Garin sa ato ang pangutana pero nasa plano ron. Delayed ko na ang flight kay maton pa ang kanimo Dr. Manis Janet Garin. Luwa pa sila balaod ani aron mapadali unya saon nila pagdiskarte ang mga ginikanan aron mutuo sa gobyerno instead nga dili na mutuo pud unta atong social media post na perting grabehang fake news karong mga panahon. Ang mao nga pamakuna para sa tipdas makatabang ni ibakuna ni sa mga batang nag-edad og 6 ka buwan ngadto sa 5 ka tuig ang pangidaron aron malikay na ining maong sakit pero fake news ang lipatigbabaw hinungdan nga nahadlok ang mga ginikanan nga magpabakuna. Kenneth Ann Cesar gapon. Kenneth Ann. Matod pa niya kagapon, si Mayor Nestor Archibald andang mabubayad niya ng 130 milyones nga utang diha sa Binaliw Landfill basta pabaliko nagyabo sa mga basurang nabaho na sa naglain-laing karsada. Sa mga main road sa Dakbayan Sugbo karon pwede na naganang nagmagulbol tungod aning basura nga pwede na yung pagkabagaan. Bastang grabiha ang mga basura giingon nga di na malabay sa landfill pero paldo si Jimbo. Mao ba? Nakapaldo gyapon Jimbo Burgonia og ang iyang bayaw nga mayor sa Luginsan nga si Igig Moreno. Igig piniting ha? Matod pa nga problema kayo ang Dakbayan Sugbo asa ilabay ang basura pero tungod kay kung adto sa Luginsan magbayad sila 4.2 milyones ang adlaw sa paglabay sa basura apela na ang gasto sa pagbayad sa giingong bayad sa basurahan nga gipanag-iya sa Luginsan paldo gyapon Jimbo. Yayan Jimbo. Ako ni balik kag Jimbo Mary Rose Bingkoy, Rodel Buntoyan o Kaiser. Oh, ba? Balikan ko niyan sila, ha? Human ba regular? Gipahimang noan po kagapon, ha? Ang balikan nila ko ang Kapitolyo, ha? Balikan nila ko kay kagapon, gipahimang mo. Noan po ni Governor Pam ang mga mamumuo. Dili kayo, ha? Lawom na kayo, Bisaya. Ang mga
medical staff o mga hospital workers, nurses, doctors o uban pang mga medical practitioners nga dili in taon lisod-lisuron ang mga pasyenteng pobre sa lalawigan sa Ugbo nga mudangop sa mga provincial hospital. Sumpay ni ini si Senador Bongo niingon nga dili angay nga dunay mga pasyente sa nagkalinlaing tambalanan nga itanggong or anti-hospital kaning anti-hospital detention bill nga iyang gipangamanan isip Vice Chairman sa Committee on Health kay matud pa niya dili angayan nga ang mga pobreng nagkalisod-lisod na sakit pa niya tanggungon pas tambalanan tungod kay way kwartang ikabayad sa ilang bill. Matod pa ni Senador Bongo, kinahanglan pakusgan ang maong balaod aron wa nay mga pobreng mga natanggong sa tambalanan nga dili kabayad sa ilang bill pagawason yun kini. Salamat, Yor, ha? Ente pong lipayas taga-Argao, ha? Human, ang Argao, Mayor si, ito bitang kusog kayo ni Munugal sa kuwan, kanang kasino sa una? Mayor Alan si Saldo niya. Dili Alan, Mayor Alan, sana si Santi, dili mao. Lipay kayo ang mga taga-Argao, human ma-turnover ang ilang modernong evacuation center. Pasalamat sila sa kongresistang si Congressman Sunny Lagun sa Ako Bisaya Party List kay matod pa na anagin sila kapasilungan nga evacuation center Simbako kung dunay mga kalamidad nga muigo sa Sugbo, Simbako lang. Matod pa, mas gikalipay ni sa mga taga-Argao, Cebu, ang giingong gipatukod nga evacuation center ni Kongresista Sunny Lagun sa Ako Bisaya Party List.